Pinasahing Domingo sa gabi ang atong masaksihan sa GMA pagsugod karong Domingo sa walang matigas na pulis sa matinik na misis. Samtang Voltes team makasugakod pa kaha sa laing beast fighter nga gipagawas karon sa Bozanian Forces. Sugod June 4, mahimong kwela ang matag Sunday night sa mga kapuso viewer tungod masaksihan na ang spin-off sa hit iconic series sa GMA nga walang matigas na pulis sa matinik na misis. Pagabidahan kini ni Titanic action star Senador Ramon Bong Revilla, Beauty Gonzalez, Max Collins ug uban pang sparkle sought after stars. Ang makalingaw nga comedy action-packed drama series gipasigarbo sa award-winning GMA Entertainment Group. Mga kapuso at ang ayaw paulahi sa lingaw nga drama ug action matag Domingo 7:50 p.m. sa GMA. Samtang human mapildi ang Voltes 5 sa Bozanian Forces, laing beast fighter na usab sa Bozanians ang ilang ipagawas nga ilang bagong armas panggubat. Si Gardo ay katulong beast fighter nga makalaban sa Voltes team. Makasugakod ka ang Voltes 5 sa nagkakuyaw nilang mga kalaban.